Nganong kita daw mga Pilipino lisod og libog kaayo ka istorya or motubag sa mga pangutana. Bisan klaro ang pangutana, pero ang atong tubag libog ug usahay layo daw kaayo. Sama pananglit kung pangutan-on ta nikaon na ka, unsa man ang atong kasagaran tubag, busog pako. Unta na ang pangutana nga mukaon pa ka, mutubag rapod tag, oo nikaon ako, or dili or wala pa ako nikaon. Pangutan-on ang usa ka tawo, naa imong mama, ang itubag nga numan. Unsay oras na? Unsay tubag? Sayo pa man. Giunsa nimo ni paghimo? Ang tubag dali ra gyud kaayo. Kung magsabot pod unya tiksan ang imong kauban, asa naman ka? Where na you? Nya mo reply pod ang usa, duol na mi. Ang pangutana, asa na ka? Unya moingon pagyud, duol na pero di ay naligo pa. Mao kini kung kinsa kita ug unsa kitang mga Pinoy mutubag sa mga pangutana. Pinoy nga style, dili direkta, daghan kaayo paligoy-ligoy. Apan si Jesus isip Hudeo, direkta ug klaro kaayo manulti. Kini manggong mga Hudeo, klaro sa ila ang unsa ang ilang mga balaod nga pagasundon, labi na ang balaod ni Moises. Gani, dili lang kini pagkamasinugtanon sa balaod alang kanila, kundili identity usab nila. Kabahin ug nahipatik na sa ilang pagkatao ang pagtuman sa balaod tungod kay klaro kanila unsa kini. Sa atong ebanghelyo karon, walay paligoy-ligoy, gipaklaro ni Jesus nga siya wala muanhi aron sa pagsalikway sa balaod ni Moises ug sa mga pagtulunan sa mga propeta, kundili paghatag niini og hustong kahulugan. Iyang giingnan ang iyang mga tinun-an, dili kamo makasulod sa gingharian sa langit kung ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios sama lamang sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga Pariseo. Unsa man di ay ang pagsabot sa mga Pariseo ug sa mga magtutudlo sa balaod bahin sa mga balaod or kabubuton sa Dios, diha sa pagtuo or sa relihiyon in general. Kung akong i-describe or atong i-describe kining maong pagsabot nila into one word, alang kanila usa kini ka obligasyon. Nganuman kay kun maghisgot na gani ang mga Pariseo ug mga magtutudlo sa balaod bahin sa balaod ni Moises o sa relihiyon in general, ang diha-diha o pinakauna nga musangtop sa ilang hunahuna mao gayudayon ang taas kaayo nga listahan sa balaod nga pagasundon. Mga seremonyas nga angay buhaton ug ang mga butang nga angay likayan. Sama sa ug tungod niini ang pagtuman sa balaod alang kanila usa lamang kaobligasyon. Sa kadaghan nga pagasundon, pagabuhaton ug likayan, mahulog nga ang pagtuman nila usa lamang ka compliance, very minimum compliance. Unsa man ang giingon sa balaod. No? Ayaw pagpatay, ayaw panapaw, kung makigbulag ka ing ani imong buhaton, ayaw pakyasa ang saad. So always ang pangutana nila, what the law says. Unsa ang giingon sa balaod.
Mga igsuon, alang kang Hesus ang pagkamatinumanon sa balaod dili lamang usa ka obligasyon. We must go beyond the law by doing more than the law requires. From what unsa ang giingon sa balaod to why nganong sa ingon. Gihagit kita ni Jesus sa pagkinabuhi, labaw pa sa kung unsa lang ang giingon o gipangayo sa balaod. Ang atong pangutana-untana kanunay, nganuman ingon animan, nganong di man mulabang kung pula ang traffic light. Kay kung compliance rata, di ta mulabang kung walay makakita. Pero naay makakita, di gyud ta mulabang. Pero kung mangutana na ta, nganong dili man ta mulabang kung pula ang traffic light, tungod kay dili lang kita ang maligsan, makaangin pud ta sa uban. Usa, dili lamang taman unsa ang balaod nga sundon ug pagatumanon, kundili mas labaw pa niini. Usa kini kapakigrelasyon ngadto sa Dios, pinasubay diha sa gugma sa buhat sa konkreto nga paagi. Sa ato pa, kung wala kining gugma, isip sukaran o pundasyon sa pagtuman sa balaod, nan ang balaod huyang ug layo or wala yud sa kahulugan. No wonder alang kang Hesus ang duha kalabing dako nga balaod mao. Higugmaa ang Dios sa tibuok mong kasing-kasing, hunahuna, kusog ug kalag. Ug ang ikaduha, higugmaa ang imong isilingan or isigkataw sama sa imong kaugalingon. Maigsoon ko diha ni Kristo, atong susihon, atong pangutan-on ang atong kaugalingon. Unsa man ang atong pagsabot sa mga balaod ug sa mga demands niini. Usa lang ba kini ka obligasyon alang kanato o usa kini kagugma nga angay ipakita sa konkreto nga paagi. Unsa man ang atong pag-anhi, pagsimba matag Domingo, matag adlaw, ang atong paghalad, obligasyon lang ba kini isip Katoliko, isip nagtuo sa simbahan, o kaha ako ning pagpadayag, akong pasalamat, akong paghigugma ngadto sa Dios nga naghingapin sa iyang grasya nganhi kanako, nganhi kanato. Importante kini mga igsuon aron ang tanan nga atong gisunod or gituman nga balaod dili bughaat kay dili man kini obligasyon kundili pagpadayagman sa gugma. Gani muingon ako, kung atong gitan-aw ang mga balaod isip pagpadayag sa gugma, nan malipayon kita nga mutuman ug mubuhat niini. Maigsuon sa atong pagpasalamat, pagpasingdungog ngadto sa Dios, sulod niining santos nga misa, ubanan nato kini dili lamang sa pulong, kundili sa tibuok natong kasing-kasing diha sa pagbuhat niini sa konkreto nga paagi. Palihog manindog.